Imbag ko ma, nagsulsuldo ka nga maturog, taurayhan ka nga agririingan. Penhod mo ta, jokot o ni matanta. Siya lang ngayon fumangfangon. Ay naman kasi rati balay. Pay napanandagit ito tao nga ito yan. Nakasirati balayan. Ay na, nakaturog ka pa lang. Nakasangpot ako na nagapo nga nakimiting adda ka pa lang nga nakailad dita. Apo, maya man day ta nga biyag, sadot. Maya day ta idwen, mayat day ta nga kukwaem. Hinoy si Menong. Toda kay si Ahagwa. Mayat day ti nga asawa. Di na pa'y amuti tumulong. Isa pa, hantagwa astoy ang gasat. Unay mo ti gasat kun aya. Adyo. Hay, tagwan Edwin. Makapauma. Hina po. Nung nagluto ka man lang kumatikanan, di at least, adaman lang naitulong mo nga basit. Nya ti panagkunam ti bagem. Inflation Marcos. Tamun omot ko ani matam di siya fumangon. Tapi nadaon he mamalo si ingulum de mumpa paotong hiputo. Deta ati mayat padpadakkel ti latag kas kadatsan ti kukuam. Di man lang inakas pay dagitoy imbilin ko lagarodan kanya nga apanak nga makimiting iso nga pakiakas mo dagitoy. Sadot. Ay apon tagwa atay gasat o. Hinonghong o kuman amat hinay ugari mot. Push out in jahagonin. Na pumitinin aya. Bimtaken ti sara nan. Di ka pay labimangon ita. Imbag ko ma, nagsulsuldo ka nga maturog, taurayhan ka nga agririingan. Na dunun omot ni matam ko ano yung naririok de. Hido dunun fumangon Mangalam ni ahagwam na de. Semuna. Hay, apo aya. Inila lang ko mga umat na taag ko siya indahagwa at usot. Nanika ko mausum. Tadi pa'y nangirinday di nga tao. Hay! Fumangan Naagkwada na da umari-ariya da midhay siyang lam. Penhod mo ta, jokot o ni matanta. Siya lang ngayon fumangfangon. Po, bakit? Asila kayo, mehe! Tumaktak, eloan! Maragtak ka, tipan naturog. Tinasa pinagmedyo tagtagitnap ko ba kahit din? Ay naapaw, milyonaryo ta kuman ba kahit no di na krineeng. Ay na, sa paiyawat na di kwartan ba kahit? Nyati sila? Anak ka ng po.